We have 5 contingents coming from the different schools sa ato ang syudad. Actually, we have the Tanhay Legislated High School, Tanhay Science High School, Tanhay National High School, and the LLDP. And natay usa ka private school for the first time ang Casa Marie Learning Institute. So, kayong budget, sir, kumusta man? Because we heard na medyo ang budget, ido ragyon or kulangan. Pero, kumusta ang ilahang sa nakita nato sa syudad, Bunga Mansan? How do you think? May abono ka ani mga eskwelahan? Wala tayong ng resources. Actually, naatay joy budget coming from the local government unit. We have a 1 million budget. So kana siya muna siya ato ang gibahin-bahin. Actually, dili ra na siya focus sa ato ang Budbud Festival, but napo tay mga events under sa Budbud Festival like kaning ato ang Christmas tree and the caroling contest, kaning daigon contest sa mga barangay. So mao na siya gikuha na ng tulo ka events. Of course, kaning ato ang Budbud Festival. So ato rang gibahin-bahin ang ato ang budget. So kaluoy sa Diyos, okay ra. Bisag na gamayng mga puno-puno, pero at least makahangyo ra gyapon jud ta sa ato ang local chief executive nga mapunan ra pud ang ato ang budget. Magkuha ra pud tag laing mga asa ta kakuha sa laing sa lain nga mga budget sa under pud sa ato ang Pasko sa Tanay. Sa atong budbud making, pila magkabuk ng apil? Cluster ba gyapon sila? Yeah, sa ato ang Budbud Festival, sa Budbud making ug sa Budbud making we have 8 barangays ang niintra and 8 pod ka school. So inter-school ug inter-barangay to sila. Nagi-held to itong December 15. Kinini nga po man eskwelahan ra ang kalamitan mo apil di man siya open ba barang mas niya pa talento nga makuha po sa atong mga barangay so pumayaw og budbud. Yes. Oo, pero mura na magug na customary nato kay during sa ato ang sinulog ang ato amang barangay more very much involved sa sinulog. So kani ang ato ang gi-focus ani ang ato ang gitagaan o pagtagad aning ato ang Budbud Festival ang ato ang mga schools. And why is it nga ang ato ang school so that ma-aware pud ang ato ang mga kabatan-unan sa ato ang kultura nga kaning budbud sa Tanay is part na dyan siya nato even before pa until the present kay muraga hindi gani nato tagaag pagtagad muraga ngadto mawala ra dyan siya ang budbud making gani ato yung gitagaag focus ang ato ang schools nga maka-participate dyan sila ani so that na ay maka banos sa ato ang lamiang budbud sa Tanay sa paggama okay wa man jud laing mo gama nga maayong kamot aning budbud kani man yung mga tanhayanon di ba? Okay, sir, wala mo plano kay gi-contest man ninyo niya pagka Sinulog Festival doon po sa special ba nga kani sila Team Budbud Festival ni sila kala ba ko ba elite parade doon po sila wala mo una-una na sir nga sa parade sa Sinulog sa Tanhay apil sila usa sa mga apil ba? Yes, oo, pero sa ato amang during sa fiesta focus na magud ta sa ato ang mga religious activities like kaning ato ang sinulog kay ato ang St. James Warrior man to siya. So murag ato pong gitagaag relevance or ato ang gitagaag gibugaton pod ang iyang kaagi sa iyang kinabuhi sa ato ang patron. Oo, that is why kaning fiesta nato sinulog kaning December nato ang ato ang budbud. So isiparit lang yun wala tay special nga pasayawon ana nga budbud sa. Depende sa ato ang mayor kung naabot siya yung mga panghunana nga ingon ana. So pwede po nato i-collaborate ra kay anyway, ang budbud manggod dili ra man po ni siya sa Pasko, naa man po ni siya sa fiesta. Pero more on Pasko jud ni siya muratag na anad nga ito naning ato jud ni siya tagagibug ato during Christmas time. Doon ako'y plano diya sa City Council nga ang budbud sa Tanay murag mga institutionalize nga matabangan ato mga budbud makers diri sa Tanhay. Kumusta naman niro nga plano ha? Actually katong namatay utop katong one town one product silang attorney RCD Daryl Aba and Carding Condes dagay ito ga-push ito nga legislation ito nga ordinance so that ma-preserve jud nato ang ato ang ang ato ang budbud like kay naamang mga news nga muraga ni decline na ang ato ang ang taste mismo ang gidakon di ba so mo na nga ang ato ang ordinansa nga gigama it was approved already nga pag-regulate, pagkuan jud regulate o am I right o pag-regulate sa ato ang paggama sa ato ang budbud kay naamang goy mga reports nga especially coming from other towns and cities mga bisita nato nga
marag mo medyo ni ilaha mo ani silang tanhay mangita silang budbud tsokolate mangga pero naay mga reports pod usahay nga murag dili na maayo so moutong nakadesider ang atuang tulo ka abtik nga konsihal and of course gisuportaran sa atuang mayor. So naataroy existing ordinance about sa pagpreserba sa atuang budbud sa tanhay. Yes sir, imuhang mensahe sa mga ni-appeal o sa mga nahago ining preparasyon ining Budbud Festival. Yes, of course, dili jud ni mahimong possible without the support of the Tanhay City Division under sa ato ang Division Superintendent. Actually, naaputay mga personnel diri ron nga coming from the division office. We have Mama Susie Ramirez who is the MAPI coordinator of Tanay City Division. And sa ato ang mga principal, mga MAPI coordinators sa different participating schools o nga ni-join sila ani. Thank you so much. And of course, ato ang mga students, parents kay mo kani involved pud hasta ang ato ang mga parents ani kay balo ka when it comes to mga bata di man jud ta palupig so kitang mga ginikanan mo apil-apil man jud ta kung mahimo kita mo apil pud ta sa so sa mga parents and of course ato ang working committee ako under sa the SP being the SP chairman on the culture and arts sa ato ang syudad. Of course, naputay mga gipangtap mga department nga gatabang nato, especially ang Tanhay City Tourism Office under ni Ma'am Evangeline Gabas, Tanay City Information under ni Ma'am Vanessa Regalado, and the SP Office under ni Ma'am Josette Flor Dilis, and of course, ato ang Tanhay City Health Office, DRRMO, and sa tanan nga mga na-involve ani ang ato ang City Accountant, ang ato ang City Treasurer, ang ato ang Budget Officer, ang ato ang GSO nga ilang mga staff pod busy pod kaayo sa pag pagtabang nato aning ato ang programa karon. And of course dili jud kini mahitabo tanan without the support of our city mayor, the Honorable Jose Pepe Orlino. Basta Pepe panerbisyong pinangay. Christmas message sa mga Tanhayanon. Oh, Merry Christmas ninyo Merry Christmas ang ato ang panghinaot karong Pasko magmalinawon ta. And of course, maayong panglawas kay kaning ato ang maayong panglawas mo ra man jud ni ato ang giampo kay mo ni sumbanan sa ato ang matag buluhaton matag adlaw. Diin kita makapanerbisyo first sa ato ang labaw nga makagagahom, second sa ato ang pamilya, and third of course sa ato ang mga constituents diin mo ay ato ang giserbihan. Merry Christmas ninyo tanan and a happy prosperous New Year. Lay pugong-pugong mubulkar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!